Maulit na ba yata ugma ha? Hala, di ay sa. Usa ka buwan naman dito din no? O taon day. Mong pananghid na sa atong mga kauyaban. Kay dito pwedeng magdugay din kay masuk antang mama. Oneng. Tinuod nga muli na maugma ning. O Jun. Aw, iyato ta mo sa terminal ha. Kay nasa ko isulti nimo. Unsa man na? Salamat sa paghatid ha, Jun. Musakay lang ko sa bus. Kadit siya ning. Kunitan mo gud mo ang akong kamot. Ning. Kailangan kay ko nimo. O gusto ti kang minyuan. Namuyab ka na ako. Oh, O unya kay muli naman mi. atagi ko si mo address. Kay mo apas ko. Kay mga asawa ko nimo. Pag sure di ako eh. Sige. Basta atagi lang ko si mo address. Kay maningkamot ko nga makaadto ko sa inyo. Musugot man ka nga mga asawa ko nimo. O, ikaw kung desidido kit ka. O, sige ato sa amo. Kadihat kay hatagan ti ka sa among address. Ha? Nanguyab si Juni mo? O, unya na nga yung address na ako. Kay mo apas ko no siya. Kay mga sawa siya na ako. Aw, ba sige ang tinutuon? Na, storya ra to eh. Pasagod taon to makadumdum makalayo sa ato. Hinuon sad. Na, kailan na magiskat niya eh. Matug nilang ta. Kay layo pa kay atong biyahe. Kada ka nagbayang, sakpot din sa among tukaran. Uy, Ayo, Ning! Ayo! si Lulot ba nung tingo ka? Lot, di ako Ning! sikod no! Nanilig ko! Wait pa nga nangita rin mo! Ha? Nabot ni Samo! Kisa matawala, good! Ako ning. Alo? Chuy na? Huwag ko magdahom nga maabot ka din sa amo kay layo na kung kaayo na din eh. Basta kasing-kasing na mo yung magsugo. Bisag unsa pa nagkalayo ning. Matultulan gihapon na. Nga na din ni Aka. Di ba may man ko nimo nga maapas ko nimo? Kay mga asawa ko. Oh, Jun. Musugot ka ba nga mga asawa ko nimo ning? Uy, ambot, uy. Unsay ambot? Dili ka musugot ng mga sawa si Juni mo? Laglipok magkubing, uy. Sa akong tanaw anang Jono. Tinud-an na gyud ang iya diha nimo. Kay layo gud kayo ning atoaw niya ni anhigid siya. Maog yun. Gikan pag nagsultan ko darat niya ni ani pagits Davao. Sugot na lang ning uy nga pangasawon kang June. Tinuod ning. Musugot ka nga magbinyo ta? Oh, Jun. Basta isaad lang ginako nga dili ko nimo masakitan. Dili ko nimo daog-daog kun. Oh. Isaad ako ning. Nga ikaw ra gid ang ako malon hangtod sa kangturan. Salamat, Jun. You are the reason for me, you have... Tuig 1985, buwan kadto sa Setyembre, gikasal mi ni Jun ug nakabaton mi og duha ka anak. Karon, 71 anyos na mi ug nagkalingaw na lang mi bantay sa among mga apo. Wa ko magmahay kay bisan sa among pangidarod, nagpabilin lang gihapon ang iyang pagmahal ug pagpangga nako. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.